welcome sa ako ang vlog. Alright, so nato din karon sa bukid guys. So ang atong topic karon is backyard farming. So what is backyard farming? So it's a small scale farming, no? Especially sa poultry. Consider siya nga backyard if below 2,000 hens in one chick. So today ako mong tutuan, especially do sa mga young generation, sa mga teens na gusto mag-venture into business, no? So today pakita to mo sa backyard poultry. So let's go guys. So sunod na to guys, ato ang backyard poultry. So muna siya guys. Okay. So kaya siya guys, approximately nani siya sa 500 heads. Okay. So kaya siya nga stage, muna siyang gitawag nga brooding stage. So usually ang brooding stage it will last 1 week guys. So mga 7 days. Ang kana siya guys, muna siya ang heater. So say purpose ani guys. So sa first manggod mga up to 7 days to 14 days natay gapason nga temperature guys. So ang atong mga chick na siya desired nga temperature supposedly. So sa first day kailangan ka mutungtong sa mga 34 degrees. So mo ni siya nga mo ang setup sa mo ang brooding area. So ano siya guys, nandun siya sa third day sa among brooding area guys. Third day, marami, patay naman ni siya. Alright, so kaya siya guys, as you can see, nami casualty. So sa mga nangutana guys, unsay routine sa mga manok guys. So sa mo guys, ang pagbawog sa manok is every 3 hours. So ang day niya guys mag-start sa 6 PM. Right? So every 3 hours gabahog ta, gabahog. So natay desired nga weight sa bahog guys per day. So magpataas siya nga magpataas as days goes by. So later on, kita ninyo ang mga trapal nakataas pa siya, nakasaka pa. Pero later on, pag maabot na ang tungang gabi, ato na siyang ipaubos guys. So, mo ni siya. So, usually, ang pagbuhi sa manok, mudagan sa mga 28 to 30 days. Mo na siya ang desired nga adlaw sa pag-grow sa atong broiler chickens. So, sa katong mga gapangutana, pila magid usually ang capital kung mag-start up ka o backyard poultry. Alright, so sa amo nag-start me og 80,000 nga capital. Why 80,000? Tungod naggasto pa ka sa imong building and all the materials. So muna siya 80,000. So how much does one chick cost? So usually sa market karon dili siya dili siya stable ang price sa market guys sa mga piso. So sa karon mo range na siya ang piso og 28 or above, or usahay maubos pa siya sa 28 guys, but not less than 23 pesos per chick. Right? So as you can see, no, muna siya guys ang 500 backyard poultry. For those who are asking, unsa man ang usual nga area para sa manok? So based sa amo ang natun-an, ang area you dapat is 1 square foot per chick. Ang dapat nga area nimo pag magpukod ka og poultry. So again, 1 square foot
per chick. Mao na siya ang desired nga area per chick sa imuang poultry. Alright? So, nag-open up man ko about backyard farming or backyard poultry. So, binakaroon no sa atong giagian sa atong pandemic karon. Daghan kay ang gusto mag-venture into business, especially those mga OFW para sa ako nga returning. So, makatabang ni siya if naka-small nga capital, if naka-small nga area, na lang ka pwede likod sa iyong balay, you can put up a backyard poultry, guys. So, muna siya nga mo. So, easy ra kay siya, guys. Dili kay siya ingon nga yung anak ka complex if mangamot jud ka sa imong poultry, guys. Alright, so ni siya. Ako ipakita again sa inyo. Alright, so sa katong mga gapotan ay different nga types or pamaagi sa pag-atong pag-poultry or sa ato apong pag-brooding, guys. So sa among gigamitan og rice hull. Ano gigamitan man ang og rice hull? Kitungod ang among area dool ra pud sa among residence. So dool ra sa among gapuy-an. It's just like 20 steps away sa among gapuy-an, no? So ngano gibot nga namo sa rice hull? So this will help, guys. The rice hull will help kay malesen niya ang smell sa imong poultry, so dili kay siya baho. And one more thing is that malesen niya ang langaw. So especially, guys, kung gapuyo mo somewhere nga duol mo sa mga kabalayan, like for example, so kaning rice hull magamit ninyo siya to lessen the langaw. Kaya iya mag-absorb ang iti sa atong mga chick, guys. So muna siya rice hull. So how much does a rice hull cost? So ang rice hull, it depends kung asa ka nga milling mag-adto. So dinhi sa among area, ang among rice hull makuha na mo og 15 per sack. So 15 per sack na siya, guys. So sa among area, pila man pud ka sack of rice hull ang among magamit approx, no? So kani siya sa pag-start na mo before pa mi nagpasulod og chick, nakagamit na mi og upat ka sako nga rice hull, guys. Kana siya upat na siya ka sako nga rice hull. So every now and then gadugang mi sa rice hull, especially kung medyo wet na siya or puno na siya og iti. So magamit gini siya nimo, no? Dili gyud mo tugpa ang langaw, guys, kitungod every now and then ga-add man ka sa imong rice hull. So ma-cover up to ang rice hull nga nanay mga iti. So muna siya. So ang among gibuhat karon is circular na mo ang feeds, among feeder ug among water. So kanus amang ka mag-change sa imong water. So ang pag-change sa imong water, as what I've said earlier, nga every 3 hours ang pagbahog sa manok. From 6 PM diya mag-start ang per day sa chicken. So for example, sa 6 o'clock nag-water ka. So at 9 o'clock mag-water ka again, so you don't need to change kung nag-water na kadaan by 6 o'clock. So what you have to do, ipadayon nimo siya, mag-add ka og feeds, then later on after 3 hours again, so by 12 midnight ang nasa mong schedule is vitamins. So ang vitamins is good for the next 3 hours na po siya. So among i-change ang among water, mag-add mi sa among feeds, change na mo into vitamins. Now, how long does a vitamin last? Yes, it's only for 3 hours. What's after the vitamins is balik sa tubig. So the water will be good for the next 6 hours again. So from 3 to 6 AM is water siya. So unsa naman put after sa water? So by program, after sa water, labi na una para sa span sa 1 to 7 days sa imong piso, kailangan ka mag-antibiotic, guys. So the antibiotic will help, no? So unsa man kadugay mag-last ang antibiotic. So the antibiotic will last for another 3 hours. So nag-water naman ka. So by 3 o'clock, balik isag ka sa imong antibiotic, and then after by 6 mag-water na sad ka, guys. So cycle na siya, guys. Cycle. Antibiotic will only last for good 7 days. After that one, finish na ka, guys. So ang imong cycle is only water and vitamins. Okay?
mo to siya guys. For those na willing mag-backyard farming, you can always DM me for more inquiries, or you can search sa mga YouTube, sa mga Google sites of what's best for poultry, labi na sa inyong mga area. Alright. So, thank you guys for watching. Don't forget to like and subscribe on my channel. This is KJ Luna. Thank you.